So, hi everyone. No, good evening. Today is Monday, Thursday evening, and we're going to do a visita iglesia. Okay. Adto mi sa mga 7 churches. Kay sarang namong naandan every Huwebes Santo na mag-visita iglesia. Okay. Ano driver? Hindi makita ngit-ngit. Og si ate. Okay. Okay, so for our first church sa amo ang Visita Iglesia is the Immaculada Concepcion Parish sa Baclayon, Bohol. Ug silihang pagsulod namo nakahilera na daan no ang mga karaang mga imahe sa mga santos o mga imahe ni Jesus kay katong giprosesyon sa Miyerkules no Miyerkules Santo na adiri ang tanang mga santos no gi-display sa sa sulod sa simbahan sa Baclayon no nagkadaiya nga mga imahe no mga karaan ni nga imahe sa mga santos sa Baclayon Church. Okay. So ano siya dili ni usually makita every day, so karon ra ning panahon na nga naa silang tanan diri sa sulod sa simbahan nga gi-display. Ug makita sa kilid sa altar katong altar of repose no katong gibalhinan sa Blessed Sacrament. Kana wala siya nindot kaayo, gwapa kaayo ang pagkahiluna. Santa Monica Parish, Albor. So after sa Baclayon Church, ang sunod namong gibisita mao ang simbahan sa parokya sa Santa Monica sa Albuquerque, Bohol. Okay, usa po ni sa mga karaan nga simbahan sa Bohol. No, naapay mga paintings dinha nga nindot kaayo, and most notable sa ilang simbahan mo ang ilang retablo nga kinulit, no? Kinulit sa mga sculptors. Ag naa din sa kilid ang ilang altar of repose nga usa sa among tuyo ning pagbisita dinhi sa ilang parokya. Isip ikaduhang simbahan nga among gibisita for our Visita Iglesia. Okay. So mao ni siya. Okay, nindot no. Nindot ang simbahan. Ang ilang tiles gani karaan pa nakaayo. Ano walay makita nga mga imahe no nga nakahilera dito sa sulod sa simbahan kay naa diri gibutang sa ilahang kumbento no. Karaan pud kaayo nga kumbento dinhi sa Santa Monica Parish Church in Albor. Okay. So mao ni sila ang mga imahe nga naka-display sa may kumbento sa Santa Monica Parish sa Albuquerque, Bohol. And for our third church, for our Visita Iglesia, is nibisita mi sa parokya, no? Simbahan sa parokya sa Santissima Trinidad sa Luway, Bohol. No? Kaning maong simbahan, kaning maong edifice nila, naguba in taon ni sa linog ni atong 2013. Pero karon ilahan ang nausab, no? Naayo. And sa sulod sa maong simbahan nakahilera no ang mga nagdagko kayong mga santos no imahe sa mga santos dagko no diha mga karaan ng mga imahe nakahilera no? And mura og nakaitom ni silang tanan nagsubo
nagsubo ng mga imahe sa mga berhen o sa mga santos nga giprosesyon pod atong Miyerkules Santo. No, getting ready na ni sila para sa prosesyon sa Biyernes Santo. Okay? So nindot pud kaayon nga simbahan usa pud sa pinakakaraan nga simbahan sa Bohol. Nindot ang ilahang altar. Okay? So ngit-ngit no kay ang main focus ang ilahang altar of repose. Not na mga gibisita nga simbahan, ikaapat nga simbahan mo ang Assumption of the Our Lady Shrine sa Dawis, Bohol. So pagsulod, magyapon naka-display ang mga imahe sa mga santos, no? Gipahilo na diha sa mga kilid. Okay, daghan kay ni sila display. Unya madungog pod nga murag gauhan kaya naa sa ilang altar, kilid sa ilang altar na gatubod nga tubig, no? Nya pwede ra ka didto mokuha og tubig. Okay? Pwede ra ka mosaud og tubig ngadto. So mao na siya ang mga imahe nga imong makita nga nakahilera sa kilid sa Dawis Church. Sa unahan kadtong ilahang altar of repose. Nya kanang murag hagdanan diha sa kilid tubig na no nga gatubod. So mao ni ang ilahang altar of repose sa Dawis Church. Unya, pagkagawas dito sa Dawis Church, ang exit diri sa Luyo na ay nagpakumpisal, no? Diri sa maoy plaza diri sa Luyo. And then nisulod mi dito sa ilahang karaan nga kumbento kay gi-open nila ang isa ka portion para sa mga pilgrims nga gusto mo tan-aw, no, sa mga karaan nga mga religious items. Okay? So mo ni ang kumbento sa simbahan sa Dawis. Okay? And dinha sa kilid na ay hagdanan mo ni ang area nga ilahang gi-open para sa mga pilgrims nga gusto mo tan-aw sa ilahang mura og mini museum, no, sa mga display sa mga karaang butang, no, religious items. Nya mosaka ta diri no nindot kayo ang ilang hagdanan, lapad kaayo, karaan gid nga style na wala na gid ni ing-aning hagdanan karon nga all wood. Okay, so naapoy mga gipang sulat din ha kung unsa na nga mga religious items, no? Ni mga karaang rosaryohan, mga karaang vestments sa pari, no? Nga gigamit sa unang panahon. Okay. Ug aduna poy katong karaan nga song sheet pa na or song book, no? Mga gamit sa choir, pagtugtog. Okay? So mga karaang mga items na adinhi gipang display na ay mga santos, no, imahe sa mga santos, mga anghel, no. So mga kuan na siya tipik ni sa kagahapon, no, sa Dawis Church, no. Ilahang mga gamit sa misa, o sa pagsimba na mga salakot din ha, no, na ay mga imahe sa Sagrada Familia. Okay. Mani siya ang gipa showcase ng gabi una sa Huwebes Santo, panahon sa pagbisita iglesia ng mga karaang sapot, no, sa pari kay ilahang so ingana di ang gamiton, and then naapoy ang crown sa Birhen na diri. Okay, naka-display. So mo ani siya ang Dawis Church. Next stop is ang Sungkulan Parish Church, ang Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, no, sa Sungkulan, Bohol. Okay, mo ni ang ilahang parokya sa Sungkulan. Unya inigsulod, syempre ngit-ngit sad kay ang focus is the altar of repose. Okay, luag ang ilang simbahan
Niya sa mga kilid, sa wings, gipang display sad ag katong mga imahe sa mga santos o imahe ni Jesus nga ready for procession pod inig ka Biyernes Santo. So mao ni siya gipahiluna na daan, no? It's a very solemn night, no? A night of prayer and vigil, no? Sa Huwebes Santo, Visita Iglesia. Nya. Okay, mao ni siya ang ilahang altar of repose. Simple kaayo pero nice, no? Naa din ha ang Blessed Sacrament nga gi-display. Our next stop is the St. Jude Thaddeus Parish Church sa Mansa sa Bohol. Tagbilaran City. Mansa sa Tagbilaran City, Bohol. Okay, unique po ni siya nga simbahan kay naay mga glass mosaic ang ilang windows, no? And muna siya ang ilang altar, syempre gitabunan. Kaya ang focus karon lagi ang katong altar of repose. Okay. So mo ani siya. So adto ta didto sa ilahang gibutangan sa ilang altar of repose sa may kilid. Okay, mga glass mosaic ni, no. Nindot kay ni siya tan-awon kung adlawan. Kay maklaro gyud ang mga images, no, sa maong glass mosaic. So mao ni ang ilahang altar of repose for this Visita Iglesia. Okay, simple sad pero nindot kay tan-awon. Nahilo na ang Blessed Sacrament dinhang dapita. And for our last church, 7th church, is our own parish, St. Vincent Ferrer Parish. No, sa Bohol District, Tagbilaran City. Okay, mao ni ang amo ang simbahan. Medyo ngit-ngit sad kay ang focus dito sa altar of repose, no, katong gibutangan sa Blessed Sacrament na ay mga nag-vigil kay kada parokya na aman dyan schedule of vigil. So sa among parokya na po'y naka-schedule nga mag-vigil nga mga neighborhood. Okay, so mauna, no, simple lang ang amo ang altar of repose. Okay, so naadin ha ang sagrado nga Santissimo Blessed Sacrament for our vigil ng Visita Iglesia.